Duha ka Managlahing sunog ang Miulbo sa Lapu-Lapu City kagdihang buntag. Siluan mayroon din sa report. Paspas nga ni responde ang fire truck sa Barangay Maribago uban ang ilang emergency rescue unit human nadawat nga adunay alarma sa sunog sa sitio Stone Village, Phase 2, Barangay Maribago, alas 10:14 kaganihang buntag. Usa ka panimay sa dapit nga hinimo sa mga light materials ang hingpit nga naugdaw. Sa pagsubay sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District, nasubay nga ang dapit nasakop sa sitio bato Suong 1, Barangay Mactan. Electrical failure ang gisubay nga anggulo sa Lapu-Lapu City Fire District nga hinungdan sa maong sunog. Ang among gitudahan nato is kanang sa wire gyapon no, electrical is more on electrical kay nagamit mo extension ang kining balay. Wala hinoy gikatahong na angol o nakalas sa insidente nga nagbilin og 15,000 pesos nga danyos. Samtang pagka alas 10:30 sa buntag, usa ka pribadong sakyanan usab ang gialarmang nasunog. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, gikan sa Talisay City ang mga sakay niini ug padung unta mo tambong og Christmas party sa usa ka resort sa Lapu-Lapu City. Dihang padulhog kini sa first Mactan-Mandaue Bridge na bantayan sa nagmaneho sa sakyanan nga nag-asuna ang atubangang bahin niini busa dali silang nipadaplin ug nanganaog sa sakyanan. Kini bagong sakyanan is mga 3 months siguro wala na siya na PMS. Wala na pagka-check ang tagiya sa kanang mga wiring sa sud. Yung dudahan ma'am nga murag nakikitan siguro tong mga wire dito. Nga posible nga motoy kanang hinungdan. 200,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Lugar, Balitang Bisdak.